Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, joke, kantahan, hugot, dan iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Ay, hala, kanami sa lugar niya ini, Miloy. Dami todo. Ay, hala, kanami sa mga lalantawon di, oh. Labaw. Lah, Hala, ano na ho? Pumatuod? silyong. Ano naman ka pa mo? Hindi, may leon. Hey, Tawag lang itsura si Leon, no? Oh, daw. Si Pariberto. Aspecto. May nagkurog-kurog ng leon. Ay, naugay ka muna tayo mga duwa, ha? Kaya nga Leon Blanca na, pareho sa inyo itsura. Oh, hindi, direk magis kilit. Dirita. Uy, basi bla dugay-dugay, magwading diwata sa ato na tubang. Diwata. Oo. Sige. Sige, dali. Ay, Loy, bit-bita na mayo, Loy, ho? Sa ako diyang napabit-bit mo sa aton mga dala. Ada ki kakapoy. Ano man. Sakit agak konti. Kabugat magani sa ginadala ko. May mga bag pa ko yung adala. Mano tadi ako nagkadto tadi ako to. Para maglantaw-lantaw sa mga bag-o naman nga makita sa dere. May kalaya man na nga pero may lang itsura ang makita ko. Umatuod. Ay, ako nga daan, bigo man. Ikinanglan ko man magpahunay-hunay sa lugar nga ini. Bigo ka. May repair ko sino. Ay, doon. Oo. Sino na? Si Punay. Uy, Uy, ano nas punta o suba? Abos. Ano ida? hindi na iya, kuha na. Ano na? Bye-bye, guro na. Palagpat ka mga Ay, duwa. bye todo. Hindi daw, busay ina. Abos. Mano na ding bye-bye sa lasak? Busay gali na di. Uy, Sanay pa. Ang tingog sa isa na, do halimaw. nalimaw todo. Kaya mo ba? Kalain mo sa lugar nga ini man? Sige lang Okay lang na. Ang importante, padayon lang tag-Japon. Sige. Malibot-libot kita. Malibot-libot ka mo? Libot-libot. Hindi nyo ko di gani pagbayai, ha? Gaban. Ay, basi kung kagton ko sa tigre. Adlo kas tigre nga itsura mo do tigre. Ay hala, Jo. Ano? Kagina pagali kita nag-istoryahanay dire. Ang matuod, no? Kago, kabaskog na sa kamulan. Kag hindi lang na. Nagapanaguog pa. Anong himuon naton man? Kita lang nadaan dire nga duwa. Okay lang yun, Kat. Total, magkaupod kita. Abi mo, malipayon ako kayo. Nga, Isang kang nagaulan. Updanay kita nga duwa. ginuyatan niya akong kamot. Ay, gapasalamat gid ako nga. Bisan na mo sini si Jojo. Hindi siya makakita apang ginapabatya gigid sa ako na matudtuod ni paghigugma. Ay, nga naurungan ka. Akuan, base balakon ang mga hinalay ni Lola Basyang nabasa dito sa gwa. Nga, wala nila mapamunpon. Ambot kay Lolo Miloy, Ay, hala, may nagapanuktok. nagabaskog ang ulan pero may nagkadto pa dire. Hala ba si importante na? Lantawanay. Delikado nga daan sa mga panahon. Oo, dugadali Ala, isa Robertino makita ko sa gwa. Sino? Ang ginambal mo sa akon? Oo, atong nagapangaluyag bala sa ako now. Ate, sige. Buksin na lang siya. Oo, Robotino? Hindi bala ikaw nagapangaluyag kay Katkat? Sino ka? Robotino, magsulod ka anay. Kido,
Do kalaing gid sa itsura mo. Ala, nagpanagoob. Ginakulbaan ako. Ay, oo. Pasudlan na lang siya, Kat. O, sige. Magsulod ka diri. Basa ako. Diri, magpungko ka diri. Ay, hindi na da pulong ko, Anjo. Ano na da? Lamisa. Ay, sorry. Nga kamo lang di di silo ba siya kasi milo Kalaing gali sa imo matugnawan, Robotino. Kalaway sa itsura mo. Labay manggaling akong, Robotino. Ano, Miss Catherine? Gabi na. Nga nagpamasyar ka pa diri? Kabalo ka. Wala pa. Amo gani nga nagapamangkot ako. Mga luyag ka sa iya? Ang matuod, si Jojo ini, boyfriend ko. Pero hindi na siya kita, di ba? Oo, bulag siya pero palangga niya ako. Gali, di kamo lang ni Dua. Tatlo na ta, kay Ari ka man eh. Robotino, mayo pa siguro. Magpauli ka na lang. Wala ka na sa pag-asa sa akon. Tungod, may boyfriend na ako. Agaw nga ni kasal. Boyfriend pa. Ayan lang. Kalain ka na siyang tinog siyang robot, no? Kung mabasa, do ginatugnawan, gid. Mayo pa siguro, Robotino. Maglakat ka na. Maghalin ka na dire. Hindi, kuya. Nga. 9:30 p.m. 9:30 na, oh. Nga, hindi ka pa maghalin. Kay gabi na gani. Ano gid kong gabi na, haw? Kamu lang ding adaan niya Dua. Base, blaw. Lolo Miloy. Lolo Ilyong. Ano? Nagalibog sa bunga ang ulo ko. Ano yun sa paligbad mo? Nakita. Gutom ka? Nakita ko, abi nga. Dolaing gidang ang pagtamod ni Carl sa akon. Uy, yung may luyang siya si Imo day, no? Dapat siya ganyan. Oo. Daway nga mag-uyat siya sa akon. Do hindi niya na ako pagbuyan. Ato, amo man na si Premiloy siyang pag-uyad siya sa una kay Basyang, do hindi magbuhi sa kamot ni Basyang. Oo, matuod, no? Pero, nakulbaan na ako kung basi ba lang mabalaan ni Jojo kag? Di ka magkabala ka. Ako bahala ka, Jojo. Na. Waswerte, busog mo na siya. Hindi, ingin na paligban ko, Lolo Miloy. Kung may balaan ni Jojo, nga nagkapangaluyag si Carl sa akon. Siyempre, para hindi yan mabalan. Hindi ka malugit. Hindi ginamahimo. Basi bala kun mamangkot siya sa akon kung sinong nagakadto diri sa balay. At yan balubos siya nga masugid mong kaibigan. Oo. Kay pareho man na sila nga blind, hindi bla? Oo, blind man si Carl, kag blind man si Jojo. Basi bala maminsar siya nga. Ang karibalya, pareho yaman niya blind. Abo ganit si Diana islang dua. Ano gid ba lang dapat naton himon, Lolo Miloy? Ang dapat na ito ribon. Sa tagsa ka paglakat di Carl, ang pagkanto di Jojo de. Usto! Pero ining natahap ako. Basi pala kung mambal si Carl nga ginapaasa ko lang siya. Ay, di mo siya pagpasahon. Oo, pamangkuton na ka rin. May luyag ka bla kay Carl? Nanamian na ako sa iya. Kay kanami siya magkanta. Ay, oo. Kanami naman tuon magkanta si Carl. Ambot. Do pareho na siya sa... Hindi, tuod na, Lolo Miloy. Do pareho sa kilala ko bala si Romel Pineda nga blind man. Kanami man na siya magkanta. Tiga aga kung magpalapit ka kay Carl, daw gakakas sa isa mo kabutones. Hala, natabuan lang to yan, Lolo Miloy, kinapalos. Lipat ka mura magtakon. Oo, Basta pero... mo na
na siya masilig ko ah. Nga Hindi sila pagkwanda, hindi sila pagtunduhan, kalain mo na mo ng tundo, Oo. kita. Hindi lang si Carl anay paghambala nga hindi kasi iya kalain man na masakita na si Carl. Kung kasal na ka ba, muna na siya ang paglayluta. Sabi Na- nga, wala ka pa magkasal, mabahaw ta na. Nanaaw mo na ang gusto ko si mo premil. Don't forget to like, share, and subscribe.